Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Malipayong adlaw nga Domingo mga igsoon ko ni Kristo. Ikakatluag duha nga Domingo na karon sulod sa tuig. Nagkaduol na kita sa katapusang Domingo sa liturgical cycle. Makalahutay unta kita sa pagtukaw sa pagpaabot sa atong manunubos nga puno ang atong mga lampara sa pagtuo nga maoy modanag sa atong adlaw-adlaw nga pagpangandam. Niining Santos nga Eucharistia, atong ihalad ang atong tagsa-tagsa kakatuyuan, lakip na ang mga prayer requests nga gipadala sa atong mga kaigsuonan. Ilabi na ang mga katuyuan sa atong mga YouTube viewers. Magpundo kita karon ang Ginoo atong daykon, himayaon ta ang ngalan niya, sauhan ta ang iyang gugma. Dali magpumban kita karon ang Ginoo atong sangpiton, kaluwasan ta ang iyang dala. Dali na simbahon ta siya, managlahi man ang giikanan, usara ang atong padulngan, kay siya ang dalan ug ang kamatuguran, pag-iusa ta sa pagambahan. Dali magpundo kita karon ang Ginoo atong daykon, himayaon ta ang ngalan niya, sauhan ta ang iyang gugma. Dali mauban kita karon ang Ginoo atong sangpiton, kaluwasan ta ang iyang dala. Dali na simbahon ta siya. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Christe,
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you. We give you thanks for your great glory. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father. You take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God, for you alone are the Holy One. You alone are the Lord. You alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God, and on earth peace to people of good will. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu, ug kaayuhan sa kalagug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ariuban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam magsidlak nga masiga og dili gayud muaw. Sila nga nahigugma og nangita kaniya, masayon nga makakaplag kaniya. Dali siyang magpaila sa iyang kaugalingon, kang bisan kinsa nga nagtinguha kaniya.
Bangon og sayo sa buntag, aron pagpangita kaniya, og wala kay kalisdanan. Hikaplagan mo siya nga maglingkod sa imong pultahan. Ang inyong pagmatngon sa kaalam, maoy pagkabot sa hingpit nga pagsabot. Kung mangita kaniya, sa dili madugay, makakaplag ka sa kalinaw sa hunahuna, kay mangita siya kanila nga angay kaniya, og hikaplagan kaniya bisan asa ka. Maluluyon siya ug muuban kanimo sa tanan mong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Akong palagi uhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. O Dios, ikaw ang akong Dios, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Akong palagi uhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Sa ingon nagatutok ako kanimo, diha sa sanktuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom, ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil, maghimaya kanimo. Akong palagi uhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Sa ingon niini, daygon ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkite, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadya nga mga ngabil, magdayeg kanimo ang akong baba. Akong palagi uhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Hinumduman mo ako sa akong higdaanan, ug latas sa pagbantay sa kagabhion, magpalandong ako kanimo. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kasadya. Akong palagi uhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitangod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol ingon sa mga tawo nga walay paglaom. Kay kita nagtuuman nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay, nga nagtuo kang Hesus aron paabanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini: kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya
mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadto nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban sa kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw, ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punuglana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag niingon sa mga maalamon, bahini kami jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal, ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pipila na kalibo ang milabay, adunay bulkan ngadto sa southern Italy nga ginganlan og Mount Vesuvius. Sa pagbuto niini niadtong tuig 79, ang syudad sa Pompeii nga anaa sa tilan niini ang natabunan gayod sa volcanic ash. Nagpabilin ang maong nga syudad nga ingon ni ana hangtod nga kini giadto sa mga archaeologists. Ug sa pagsugod na nila og excavate sa karaang syudad, daghan sila og mga nadiskubrihan. Ang volcanic ash
nakapreserve sa purma sa mga tao ni adtong panahon nga ang bulkan ni buto. Ang ilang mga lawas na dugta apan nagpabilin kini og mga marka sa abo nga nitabon kanila. Ug pinaagi sa siyensya, ilang nakita ang purma sa mga tao sa dihang nahitabo ang pagbuto sa bulkan. Anay usa ka babayi nga naggakos og bata. Ana apoy usa ka Romanhon nga sundalo nga nagbarog sa iyang posisyon, fully armed. Aduna po'y tao nga nagtindog, dala ang iyang espada, ug ana ay bulawan sa iyang tiilan. Nahibulong ang mga archaeologist nga nakadiskubre ni ining tibuok syudad sa Pompey nga natabunan sa mao nga volcanic ash. Ningon sila, kung moabot ang katapusan nga kalit lamang sama ni ini, andam ba kita nga moatubang ni ini? Sa katapusan sa panahon, mapariho ba kita ni adtong tawo nga nagtindog, dala ang espada ug gigwardiyahan ang iyang bahandi? O ni adtong babae nga migakos sa bata, isip katapusan nga pagpakita sa gugma, o kaha ni adtong sundalo nga Romanhon nga nagbarog gayod sa iyang lugar, bisan sa tunga-tunga sa mao nga makalilisang ug kalit nga paghitabo. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, ang tema sa atong liturhiya nini Domingguha kay mahitungod sa kamatuoran sa pagbalik sa atong Ginoo. Kini nga realidad gisulti ni Jesus pinaagi sa sambingay sa napulo ka mga dalaga. Ang 5 kanila nakapangandam og ekstra nga lana, apan ang lain nga 5 kay wala. No, kung kita mag-istorya gani mahitungod sa katapusan sa panahon, unsa man ang atong bation, unsa man ang atong reaksyon. Kasagaran kanato tingali kay mahadlok ug makulbaan tungod kay kini moabot bisan kanus-a nga oras ug panahon, ug kini usab mahitabo sa bisan unsa nga lugar. Sama didto sa syudad sa Pompey nga natabunan sa abo gikan sa bulkan nga Vesuvius. Bisan anay usab uban kanato nga mahagit sa pagpangandam kanunay. Be prepared, laging handa, matud pa sa Boy Scout nga motto. Apan mga kaigsuonan, bisan unsa pa ang atong bation, kining mao nga kamatuoran atong atubangon gayud. Talking about the end should let us ask ourselves, unsa man ang tumong sa akong kinabuhi? Asa man ang gusto nako nga direksyon alang sa akong kaugalingon? Ang atong tubag, isip mga Kristohanon ug mga sumusunod sa atong Ginoo mao kini. Ang tumong ug direksyon sa atong kinabuhi mao ang pakig-unong ug pakighiusa sa Ginoo. Ug kinsa man ang mga tawo nga anaa na sa Ginoo, sila atong gitawag nga mga santos, mga balaan. O kitang tanan, mga kaigsuonan, tungod sa atong bunyag, balaan, o kita gihagit sa kanunay sa pagbuyo og balaan nga kinabuhi, dili lamang sa katapusan, apan sugod karon. Si Jesus nagpahinumdum sa makadaghan sa mga apostoles nga mangandam kanunay aron sa pag-atubang sa Ginoo, ilabi na diha sa katapusan sa panahon. Ug kini iyang gisulti kanila pinaagi sa sambingay mahitungod sa napulo kadalaga. Iyang gidayeg ang mga maalamon nga mao ang nangandam sa ilang mga suga sa pagtagana og lana nga igdugang. Tungod kay sila andaman, nakaambit sila sa kalipay ug kasaulugan sa bag-ong kasal. Apan ang mga danghag nga wala mangandam, wala usab gipaambit sa kumbira sa kasal. Mo kana nga mga kaigsuonan ang atong liturhiya nagpahinumdom ug naghagit kanato sa pagpangandam nga puno sa tulo ka kay, nga puno sa kinabuhi, kaabtik ug kalipay. Una, ang pagpangandam nga puno sa kinabuhi nagpasabot nga atong puy-an ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo kanato to develop the gifts and talents that the Lord has given and shared to us. Matag usa kanato anay lain-lain nga mga gasa
gikan sa Dios ug ato kini sila nga palambuon. Ikaduha, ang pagpuyo sa kinabuhi nga puno sa kaabtik. Nagpasabot nga kita andam sa pagdawat, sa pag-welcome kung unsa man ang mga moabot sa atong kinabuhi. Ug kini usab nga kaabtik, magdala usab kanato sa pagkakita ug paghimamat sa atong Ginoo diha sa atong mga kaigsuonan. Ilabi na kanila nga nagkinahanglan kaayo sa pagbulig nining panahon nato karon. To be alert always makes us aware in seeing the Lord in our brothers and sisters, especially those in great need. Isip mga Kristohanon, dili lamang nato dad-on si Jesus ngadto sa atong mga isig kaingon, apan ato usab nga mahibalag ang Ginoo ug mahimamat si Kristo diha sa matag usa kanila. Ug ikatulo, ang pagpuyo sa kinabuhi nga puno sa kalipay. Nagpasabot nga kita adunay positibo nga paglantaw sa kinabuhi ug sa kalibutan. We have an optimistic and positive outlook in life. Ang atuang kinabuhing Kristohanon usa ki kinabuhi nga puno sa paglaom. Mao nga kini puno usab sa kalipay. Malipayon ba kamo karon? Puno ba kamo sa paglaom? Ipakita ka na pinaagi sa inyong simple nga pahiyom. No? Bisan di makita tungod ni ining face mask, pero pahiyom gihapon, smile gihapon, no? Daghang mga tao ilabi na ang mga kabatan-unan karon kung atong pangatan-on mahitungod silang kinabuhi mo ingon dayon, boring man ang akong life. Uy. Apan kung atong pamalandungan ug palawman ang gasa sa atong kinabuhi diha sa Ginoo, hinaot nga mahimo kita ug sila usab nga malipayon, malaumon ug puno sa kaayo. Nining adlaw, November 8 sa tuig 2013, 7 na katuig ang milabay. Usa ka makusog nga bagyo ang miigo sa atong nasod kung nakahinumdum kamo, ang bagyo nga Yolanda. Ang atong pangagamhanan mihatag og mga weather bulletins, mga warnings ug nagtawag sa mga tao sa pag-evacuate tungod sa kakusog nining mao nga bagyo. Ang mga tao nga nakadungog niini nangandam ug misunod sa pahibalo. Apan aduna usab nga magpabilin lamang sa ilang balay. Ug sa paglandfall na sa bagyo, nagdala kini og kusog kaayo nga hangin, uwan og storm surge. Nining atong misa, atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga naigo ug naapektuhan ni adtong bagyong Yolanda. 7 ka tuig na ang milabay. Unta tagaan sa kapahulayang dayon ang mga nangamatay ug usab makasinati og kalinaw ang mga pamilya nga karon padayon sa pagpuyo sa ilang kinabuhi human sa mao nga kalamidad. Kini nga panghitabo makahatag gayud og pagtulun-an kanatong tanan sa pagpangandam nga puno sa kinabuhi, kaabtik ug kalipay. Mga kaigsuonan sa pagpadayon nato nining atong santos nga misa, atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang kanunay nga pag-uban kanato bisan pa sa atong mga nasinati niining pandemya. Nining atong kasaulugan karon, atong mahimamat ang Ginoo ug hinaot pa nga atong puy-an ang matag adlaw nga pagpangandam nga puno sa kinabuhi, kaabtik ug kalipay. Ato kining pangayoon nga grasya nga puno sa paglaom nining atong santos nga misa karon. Ang mga maalamon mangandam gayud sa paghimamat sa Ginoo nga puno sa kinabuhi, kaabtik ug kalipay. Amen. Ato karon nga isangyaw ang atong pagtuo sa atong mahigugmaong Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan.
Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mudangup kita sa atong Ginoo, kinsa kanunay nagpahimangno kanato sa pagtukaw, kay wala kita masayod sa ikaduhang pagbalik sa iyang anak. Sa matag pag-ampo kita moingon, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ilabi na ang mga nangulo ni ini, dili unta muhunong sa pagpahimangno ug pag-aghat sa tanan diha sa espirituhanon nga pangandam sa matag adlaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang nangatungdanan sa gobyerno sa kanunay maglantaw dili lamang sa kalibutanon nga dungog ug himaya, kundili ang langitnong kadungganan ug kahimayaan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nahiagom sa kapintas sa mga bagyo nga mihapak sa atong nasod, ilabi na sa Bicol Region. Dili unta mawad-an sa paglaom, hinunua musalig lamang unta sila sa labawng makagagahom. Kinsa mupahid sa tanan nilang mga luha. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Tupilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga maalamon nga mga nangamatay ug sila kinsang mga pangalan atong gihalad sa altar niining bulan sa Nobyembre, makaapil na sa kumbira nga giandam sa Dios didto sa iyang gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Mangaliyo po kita karon sa langitong Amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini
among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Tabangi kami sa pagpangandam o Ginoo, tungod kayang among katakos dili igo, aron makalahutay kami pagtukaw sa pagpaabot sa imong anak, nga si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyan santos sa simbahan. O Dios nga maluluyon, dinhi ning Eukaristiya gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawatang mga gasa nga mong gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kiniya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kayang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad
aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdahig sa imong himaya diha sa tanan nimo mga binuhat, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo, nga gidahig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel, sa walay hunong nga awit sa pagdaig. Sanctus, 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 Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak nga si Jesu-Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kining mga gasa, himoa kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesu-Kristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niya nang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala nga pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nga nagtubos nga namo. Pinaagi sa imong krus, upakabanhaw luwas sa kami. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesu-Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga naa sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo.
Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanan nga mga santos nga mong gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi silang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Arsobispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong harian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagawom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos. Amen, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan mo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Maatuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Upiling mo kami, itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian,
Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Grant us peace. Mga kaigsuunan, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. I love you, 'cause that's just what I am. I could never show you greater love than lay my life for you. Yes, I love you. What more proof do you ask? Show me any love that's greater than the love I've shown to you. Though you weigh no more than dust, place on the scale you rise. Though your worth is just as much as sand, I love you just the same. I am love. I am love. Though your sins be dark as scarlet, I will turn them white as snow. Though your sins be red as crimson, they mean nothing more to me. For I made you and you're meant for me for all eternity. I love you, yes I love you. I always will love you.
Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinagi sa mong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himuwa nga magmakanunayon kami sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa tumakaigsuunan nga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mapasalamaton kami mga Mothers and Daughters of St. Paul sa pagduyog sa Salesian Community nining atong santos nga Eucharistia nga gipanguluhan ni Reverend Father Vince Michael Sabal, SDB, ang Vocation Director o in charge sa Salesian Youth Movement, South Province. Salamat sab sa Salesian aspirants ang atong choir nga naghatag kanatog dugang kadasig sa pagkanta sa atong mga pagdayig sa Ginoo. Alang ni adtong gustong motabang para sa mga naapektuhan sa kalamidad dito sa Bicol Region, palihog pakig tambayayong sa atong Caritas Office or mahimo po kamong motawag sa among telephone number aron amo kamong madirect dito sa opisina. Telephone number 253-4061. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dalo nato ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever to you, my God, throughout all time. I will sing to you. Throughout all time, I will sing to you. I will sing of your love all my days, O God, your faithful